Hi guys, hello mga kaupa, madung matag din tanan, maadong Sabado din tanan. Sus guys, dali ara just adlaw no, murag Sabado pa to des na aging adlaw, da Sabado na pud ron. Ja karon day guys, wa mi nagwalking kay ning pahuway maghang kauban. Ja, andi pud pwede ako ng isa mong lakaw kay kidnapon unja ko. Itaw. Tadi pa ta magsugod, magpasalamat ta sa atong labang makagagaham kay ni napatay pinitik sa kinabuhi karon gipamatapat ni ja. Panta nga malinaw na kalibutan mga panghitabo ug maadto na ang tagtanan nga atong gi antos nga kuan karon sa kalibutan kalisod og sa mga kaning kuan sa pandemic ba. Hindi shout out ko hindong tanan napanta nga di mo magbago kanunay nara gihapon mo sig subaybay sa mga video. Hindi katong nagpa shout out na next time guys ha kay di ko kaapas mong isa-isa ra. Daily routine magbubo sa buwak kada adlaw kay mama dyan yung stress reliever. Diya, ay pakita nyo ng mga buwak guys. Diya guys, agang kuan na, agang kalipay. Madyan yung kalipay guys, kaya bis na pagkasakit hang gibati, na di maglipay na, agang buwak nga kalipay. Tako na sa kaadyo. Gamay panis ko itong pagbalhin na mo. Namubo ko guys, sa kay nag-alindahaw man hinoon, pero di man po dinoon ni maawanan tanan ning hangbuak dani. Labi nag-alindahaw ra. Kay di man mahasad aguwan, pero ug kusog nga awan ra noon kay mosilid. Kada buntag man dito na habubuan. Dahaw man. Shout out dai ko ni Inday Mili sa Laruda katong ang bisita bitaw dari guys. Nabuhi na gidang buwak kay isang gidana. Kaya nabuhi. Diya guys, agang kamunggay na amo ni si Janing bag-o nagsalingsing kaya manggipuungan niwang lagi si Diya kay katong paguli na hawa manggud si Diya na atiman gana sang gidugang agduta nga tambok na madula magmaka-recover pa nimo dako-dako pa na hapdusan madud si Diya guys katong ning uli ko kay anamon manggugutan dabungan agang kamatis day Melissa derang kamatis day hanang gibalhin nabuhi na Diya kanina itong ijang gingag prayer plant ko no. Ang mga buwak nga aglami-lami nang buwak guys nga nabilin mauna laman na kana. Katong sa una nga gabilin na daris bahay. Kana. Diyan na po koy bagong tinanam nga gumamila nga pink nga dagko pa jud buwak nabuhi na mo. Dadapod ni alugbati. Green nga alugbati. Koy bagong tangad, di kuha na galing undoy gay ija na ning gikuan guys kay jang sagol si jang katong naglawoy si ja ang welcome plant ja natingar ba ko dani guys kay mamuwak din ning welcome plant namuwak man jud si ja napag jang buwak na di yung bulaklak na mo ni gijang buwak nala mura na si jag namatay pero puti ni sa color kay adto mga 3 weeks na siguro pud. Yan? Namulaklak nga eh. Kami guys kay ati nga pud sila nga mamulaklak day kuno ag welcome plant da. Ingon pag kung ate Vicky nga ako na lamaywa na muwak. Ag welcome plant na muwak na ako na lamaywa pa. Bitaw pasensya na mos dagway kay wa pa hilamos ni. Bako da diretso pamubo. Kay madto na laman madto katong buntag aratas buwak magatubang. Yan ba yan? Guys. Nagkuan-kuan pag putos ba kay sa una naman midakang putos. Gato man gibali na to sa bahay nila sa katubit ang amigo nga bayot. Daan ako naman wala naman hagi balhin nga rin nagkuha na lang kog tumoy diya ang gitanom nang gisod aning garapon na
Ano siya dyan, nalingsing na gamay rani siguro mga 4 ni kadahon ng gibutang dyan. Sa lingsing na mga siguro mga 2 weeks na pud kapin or 3 weeks na tutos. Na rin ang gibutang-butang ring lamisa pero pangitaan pa rin hagpaagig ang saan ni nahag kanang lami siya pagkabutang. A few moments later. Adong hapon din nito guys. Nawa ko sang vlog kanina kay da na pinapatugtog mahangi pang anja. Des undoy dia. Yung uli. Anja. Pato may padong sa palengke. Kay mo palit kuno si Jagsuwa. Bawa sa suwa kay paliton. Aga ko kay. Pero man ko sila kung adlaw ka kanan ko sinugba. Mangko kana bitang murag tinapanan. Kanang nay isugba bitaw nagituhog. Walong kag napakapuloy mangko dito. Kanang tulingan bitaw guys. Mangko may tawag sa mo. Nilakaw sa mi pagawas pa dog sa kalsada. Kasi pagtulingan kay natuhog pa. Di kay klaro. Manay kahimtang sa biyaso nog hapon guys. Sa bitaw. Way mangko. Pwede naman na rin, mura makarang gagmaya. A few moments later. Banan? Hindi ni mo hugasan naghasan. Ilaw. Ha, di ko nga alam kung may ilaw pala. Wala palang ilaw. Ang init kasi yan, parang uling din. Oo, kasi yung ano nga, di ba? Sahol pa nga sa uling yan. Mainit pa sa uling yan. Maganda kaya may painaan. Number 1, number 2, number 5 yata yan. Ano nang gibali?
A few moments later. Naluto na ni? Wala may kaju. Ihalo na ikaw. Hila pa man ni. Luto mo na. O pa man na ito. Ito, hindi mo na ba? Go,